Tindahan sa dakbayan sa Talisay, gironda kay gingong na maligya o expired nga canned goods. Election period alang sa nagsingabot nga SK elections, gisibog ngadto sa Pebrero 6 ngadto sa Marso 2. Petisyon sa pagpameno sa flag down rate sa taxi ug V-hire isumite sa LTFRB 7 ngadto sa ilang uluhang matan. Babaeng lending collector, gitulis o gigulgol ang liog. Suspect misibat apan nadakpan sud sa usa ka KTV bar. Hubo mas mo'y mitapos sa kasaulugan sa Fiesta Senyor. Mayong hapon Sugbo, Kabisayan, ani na mga balita uban ang kinatibuk ang puwersa sa News 5 Cebu karong adlawng Biyernes petsa 23 sa buwan sa Enero tuig 2015. Ako si Dennis Tanok. Amo nang ihatod ang masayong pagbalita inubanan sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Andrea Patenia. Andrea, gisibog ngadto sa Pebrero 6 hangtod Marso 2 ang election period mao nga ang buhatan sa COMELEC. May pibawa nga usa sa hugot nilang gidili mao ang pagpagawas og pondo alang sa bisan unsang proyekto sa gobyerno. Gipaibaw ni Attorney Ferdinand Guhilde sa COMELEC Cebu Province, Dennis, nga kung doon na may mga rehabilitation projects nga angayang ipatuman og humanon, gikinahanglang pondo mamahimo silang mangayo og exemption sa COMELEC. Pipila sa mga exempted sa prohibition mao ang mga ongoing projects ug kun dunay bagong proyekto gikinahanglan nga mahuman ang bidding sa di pa magsugod ang election period. Subay sa pagsibog sa election period, isibog sab ang election gun ban. Rehabilitate nimo is only to restore the infrastructure, for example, the way it was prior to the calamity. So unya, pwede pa rin mabuhat kung doon ay prior authority from the COMELEC. Kung sumita po either madayon ang SK election, ang atong project na to rehab sa Yolanda nga mga biktima padayon dito, siguro muaslami og sa COMELEC. Nasayod si Pier 11 Regional Director Prudencio Tombanyas sa nanggawas nga mga taho nga kuwang ang nadawat nga allowance sa mga gipang-deploy nga mga pulis ngadto sa mga lugar nga gibisita sa Santo Papa. Dinhi sa Central Visayas, wa pa hinuoy siya nadawat nga reklamo kay giabunohan man nila ang galastuhon sa mga pulis. Suginlimi King Perez. 400 ka mga pulis gikan sa Regional Public Safety Battalion 7 ang gipada isip dugang puwersa sa kapulisan dito sa Tacloban ug Palo Leyte alang sa pagbisita sa Santo Papa. Sa pagkakaroon wapay nadawat si PRO7 Regional Director Prudencio Tombanyas nga reklamo gikan sa mga sakop sa RPSB bahin sa wa madawat nga allowance. Matud niini nga lahi ang gihimong pamaagi sa paggamit sa allowance sa mga pulis sa Camp Crame. Kay wa pa madawat ang pondo gikan sa Crame, giabunuhan una sa PRO7 ang gipamalit nga food provisions alang silang deployment didto sa Leyte. That they had provisions. Bumili na tayo ng mga sako-sakong bigas, mga kaldero, mga stove nga, and tubig and other foodstuffs na kayang dalhin. Which they brought with them when they went to Tacloban. 300 pesos matag adlaw may madawat nga alawan sa matag pulis nga gideploy sa PayPal visit. Niadtong Enero 10 gipada mga pulis ug nakabalik niadtong Enero 19 ug 20. Apan gipasabot ni Banyas kay namalit na daan og pagkaon dili makuha sa mga deployed pulis ang tibok allowance. So if they stayed there for 5 days, they're entitled to 1.5. They stay there for 8 days, 2.4, and for 10 days, 3,000. So yun yung magiging computation doon. Matod sa hepe sa kapulisan sa Region 7 nga available na ang pondo alang sa allowance sa mga gideploy nga pulis dito sa Leyte. Apan gipaabot pa sa Regional Controller Division ang mando gikan sa Camp Crame kung kanusa i-release ang maong allowance. She's already here and just waiting for the fiscal directive. But yun na nga sabi natin, hindi din natin pinabayaan yung ating mga tao and we deployed them to Tacloban. King Perez, News 5.
Suportado sa pangu sa kapulisan sa reyon ang bag-ong namugna nga task force sa Cebu Provincial Police Office nga may mudakop sa mga suspect sa heinous crime sa lalawigan. Ang task force hunter mi-identify og napo ka mga personalities nga nalambigit sa mga wa pa maresolbang krimen sa Sugbo. Mato ni PRO7 Regional Director Prudencio Tombanyas, mahimo nga makasuporta ang regional office pinaagi sa pag-abag sa logistical operations sa task force hunter. Kuwaon sa Intelligence Fund ang itabang alang sa operasyon sa maong task force. Tambag sa ni Banyas nga magpatabang ang CPPO sa provincial government nga makakuha og pondo sa Intelligence Fund. The government of Cebu is very, very supportive in those things. Napakalakas ng suporta ng Cebu province. Patay ang usa ka babaeng lending collector sa lungsod sa Argao human tuli sa ugol-gula ang iyang liog sa suspect gamit ang sanggot. Jinky Bargio, Suginlimi. Ingon ini ang gidangatan sa 35 anyos nga babaeng lending collector human siya gituli sa usa ka lalaki sa sitio Suba, Barangay Poblasyon sa lungsod sa Argao kagahapon sa Udto. Ang biktima nga dunay gibiling tulo ka mga anak, nakaiagom og samad siyang liog, human gulgula sa 28 anyos nga si Ryan Jimenez gamit ang sanggot. Matud sa Argao Police, tataw nga giplanuhan na daan ni Jimenez ang pagbuhat sa krimen. Nagdidamang gid ang iyang sling bag. In fact, ang sling bag, ang sling na lang na ibilin. Ang bag wala na. Iyang giputol ang Human himua ang krimen nakahimo pa sa pagtuga ng suspect sa iyang asawa. Dunay silingan nga nakakita sa suspect nga nagkadugo og daling misibat sa ilang lugar. So ratol na jud kay siya ba nang lusus pa na jud siya maayo. Then ana siya nga ayog saba nakapatay ko. Then ana siya nga sunda ko. Dadi kog sinina nang tanan ko niya asa na ko siya sundo ni wala siya nitubag na ko dalaga naman siya maayo. Hustisya ang gipangita karon sa pamilya sa biktima. May surrender na lang siya kay aron katigaan po justisya kini mga bata ba mga gawas namo kay makasabot naman may ang mga bata lang gyud kay anak maging padulong namo tanan. Jinky Bargio, News 5. Natigayon ang follow-up operation ug nasikop na ang suspect nga mipatay sa babaeng collector ug kasamtangan na kining gipriso sa Argao Detention Cell samtang gipaabot nga mapasaka na ang tukmang kaso bato kaniya. Suginlimi Ryan Sorote. Tugod man gitunan na ko siya sa sanggol na ano magmate. Kwarta ra jud ta mo kinahanglan mate. Mo gihatag ang kwarta. Ang sukol ba. Nagbasol si Rime Jimenez, human niya tulisa og gigulgol ang liog sa lending collector nga si Maria Tita Piloton kagahapon. Nasikop ang suspect sud sa usa ka KTV bar sa Barangay Poblasyon, Dakbayan sa Karkar, human mitugan ang usa sa iyang mga higala. So mao tong gisuid na mo ang tanan katahanan o KTV bar sa Karkar. Naa na pod mi description na sa iyang motor, mo tong sa sige na mo tuyok among yung na-locate dito sa kaning usa ka KTV bar sa Karkar. Sa private room sa KTV bar nasaktan ang suspect uban ng usa ka babae. Na-corner kini ug wa na makadagan. Asoy sa suspect, nawad-an siya sa insaktong pangisip human siya mikanaog sa lubi ug iya dang gitiunan og sanggot ang biktima ug mideklara og tulis. Gikan mo sa kalubi wang tinasuot sa kung mahuna ko na ako man nagibira sa diana na ko sa laes noon. Makita sa nga pulso ni Jimenez ang samad nga iyang nahiaguman diyang misukol kaniya ang biktima. 10,000 pesos ang nakuhang kwarta ni Jimenez gikan kang Piloton. Diin ang katunga ini iyang ipalit og shabu ug ang katunga na recover sa kapulisan. Nasubay ba nga tigamitan ko na ni siya drogas? Yes ma'am. In fact, naapagid mi nakuha nga drogas siyang posisyon, di siyang pusporo. 1,800 ko daw ko na iyang palitan eh. Butyag sa suspect nga nagplano na unta siyang musurrender apan hadlok siya sa mga kabanay sa biktima o nitago na lang sa Karkar. Ryan Sorote, News 5. Nagpatabang sa Junta Provincial si Talisay City Mayor Johnny V. De Los Reyes gumikan sa gihimong paglaslas sa City Council sa iyang gipangayong budget karong tuiga. Suginlimi Jinky Bargio.
Mibisita kaganiha sa buhatan ni 3rd District Board Member Gigi Sanchez si Talisay City Mayor Johnny Videlos Reyes kauban ng City Administrator ug anak nga si John Ayer. Tuyo nila mo ang pagpangayog tabang sa Provincial Board human laslasi sa konseho ang gipangayo niyang budget nga 731 million pesos ug gihimo na lang kining 500 million. Matod ni Mayor JVR, dili manggiangayon ang gihimo sa Talisay City Council mao nga nagpatabang siya sa Committee on Budget and Appropriations sa lalawigan. Hurot na akong pailog, hurot na akong pagpaubos. O ako na kong suyan o kanang piece to piece. Si Bukal Gigi Sanchez ay ang bahin miingon nga andam silang muhilot sa kasungian sa executive ug legislative body sa syudad sa Talisay aron di maapektuhan ang mga Talisaynon. Ang akong tinguha ni Ani is that to help both camps preserve the dignity and respect they used to have in the past. And lastly is that we aim to bring new strength and stability in that LGU. Nanganti si Mayor JVR nga kung padayong magmagahi ang konseho, iya kining pasakahan og kasong abuse of authority o economic sabotage. Nangawat man ka kung unsa ilang yung na pagdaot nako, ila kong ikiha. Klaro na may korte, nangawat man tawhan na klaro man eh. Pero tungod silang gibuhat kan murag nagpabuto lang sila pusil nga way cartridge. Abli rahino ng mayor sa posibilidad nga mahilot ang ilang kasungian sa mga konsihal. Jinky Bargio, News 5. Hingpit na nga gitakupan ang kapistahan sa Senior Santo Niño pinaagi sa gipaygayong Hubo Mass kaganiyang kadlawon nga gihimo sa Pilgrim Center sa Basilica Menor del Santo Niño. Mitambong si Ryan Sorote sa maong misa. Mao kini ang kasabutan nga himuon ko tani kanako. Napuno gihapon sa mga deboto ang Pilgrim Center sa Basilica Menor del Santo Niño alang sa Hubo Mass kaganiyang alas 4 sa kadlawon. Diin sagad kanila matagasilingang lalawigan sa Sugbo sama sa Bohol ug Leyte. Ang uban kanila mga na-stranded niya itong miaging simana tungod sa bagyong Amang, samtang ang uban mitambong sa misa ni Pope Francis didto sa Tacloban o mihapit o milahos dinhi sa Sugbo. Sama ining magtiayong tagadakbayan sa Ormoc nga sa dugay ng panahon mga deboto sa Balaang Bata. Waon ta sila sipit at matag fiesta senior apan karon o sa maging tuig napakya sila gumikan sa daotang panahon. Ang adlaw nga Sabado maaari dyan pero may swerte kay may barko nga diba gipararga. Pinanguluhan sa rektor sa Basilica Menor del Santo Niño nga si Father Jonas Mijares kinsa mao sa celebra sa Hubo Mass, gihubuan sa masapot, korona, setro, globo ang imahe sa Balaang Bata. Gikaligo kini sa holy water, gitrapuhan o giilisan og bagong set sa biste alang sa laing tuig dayon gisinulog. Ang ritual sa paghubo ug pagkaligo sa imay sa Santo Niño naghulagway sa pagkatao sa Ginoo ug nagpabunyag ang kinaiya sa pagpaubos. Matod ni Father Jonas Mijares, managlahi man ang hulagway sa Balang Bata apan nagpabilin nga siya mao ang gabayan ug paglaom sa tanan. Ang Santo Niño dalambanan ug alambuan kay siya Ginoo nga buhatag sa tanan gikinahanglan. Siya kung ano ang di mo gusto gawin sa iba, kung ano ang iyong inutang ay siya di kabayaran. Ryan Sorote, News 5. Human sa ulugan sa sinulog doon ay mga litrato sa mga hubog sa kadalanan, mao nga nahimong isyu kung ingon ani ba ang tarong nga pagsaulog sa kapistahan ni Senior Santo Niño. Andrea Patenya, Suginlimi.
Nag-trending karon sa mga social networking sites kining mga hulagway sa mga party goers nga puwerteng hubugan ni adtong sinulog ug nagpasad sa karsada sama sa basura pagkabuntag. Daghan ang nakapangutana kung ingon ini na bagyod ang pamaagi sa pagsaulog sa mga kabatan-unan karon sa sinulog ug kung nasayod pa ba sila sa tinuoray nga kahulugan sa selebrasyon. Matod sa rector sa Basilica Minore del Santo Niño, nasubo siyag maayo ni ini ug angay hinumduman sa tanan nga ang sinulog usa ka relihiyosong kasaulugan sa kapistahan sa Batang Jesus. Di unta angay i-commercialize ang selebrasyon ug di ang pag-party-party maoy tumong ni ini. Kung ang focus sa tao nasa external aspect of the celebration rather than focusing on the more on the spiritual and religious content sa celebration. So mo na siya mahitabo. Giawag ni Father Mijares nga sa sunod sinulog, moapil unta ang mga kabatan-unan sa mga kalihukan sa simbahan sa di pa ang Fiesta Señor sama sa pagtambong sa Novena Masses aron mapamalandungan ang importansya sa kapistahan sa Batang Jesus ug masayod sa tukmang paagi sa pagsaulog ni ini. If only these people, these young ones, siguro moagi gyud og manimbag gyud diri nya mutuhop gyud nila ang mga pagtulunan nga gipaambit sa mga kaparian o kinsa may mga mas presiders diha, siguro di yung tani di siya mahitabo. Ang spokesperson sa Archdiocese of Cebu, Monsignor Joseph Tan, miingon nga dakong hagit sa otoridad lakip na nilang mga kaparian sa pag-promote sa family-friendly nga pamaagi sa pagsaulog sa sinulog sunod tuig. Hinuon, miingon kini nga bisan pa sa nagkagrabing street parties matag sinulog, wa gihapon siya mawadi og paglaom sa mga kabatan-unan. There is real concern nga let's try to keep our festivities nga family friendly bitaw. Kay it is for the good of the city nga ang atong mga celebrations kanang walay mga untoward incidents, walay magrambol, walay maglalis, walay magdinunggabay. Ako personally speaking as akong from my personal point of view, I've not lost hope nga ang atong mga kabatan-unan din sa Pilipinas nawala na gyud sa passing ba when it comes to the things of God. I still believe nga we still have a lot of young people nga who are so into the faith, no? Dugang nilang Monsignor Tan ug Father Mijares, dako sab kaayog papel ang mga ginikanan ug mga magtutudlo sa pagpasabot ug pagpahinumdom sa kabataan sa tinuoray nga kahulugan sa sinulog. I hope and I pray na sunod na itong celebration, mahatagan na itong kalamdagan, mahatagan na itong saktong informasyon, makatikais o ma-encourage na ito ang mga kabataan nga muanhigulo na sa Basilica. Kining tanan gud na ito, di na mo-correction na ito, di na ito mapabag-o. Kung si kabaguhan nga gikan sa mga angay na itong hatag og ehemplo, sama lagi sa mga ginikanan. Ang mga parents first and foremost have the obligation, no, to guide their children, not only by kanang walihan, kasabaan, banlungon, but basically by setting an example. Schools also should be more concerned not only with dealing with academic matters, but also value formation. Hinuon gihangup sa mga kaparian nga bisan og grabe na ang street partying karon, wa man ni menos ang gidaghanon sa mga deboto nga musimba sa Santo Niño ug gani ilang namatikdan nga mas nidaghan sila karong tuiga bisan pa man og dungan kini sa misa ni Pope Francis sa kauluhan. Samtang sa isyu kabahin sa posibleng pagbisita sa Santo Papa dinhi sa Subo alang sa International Eucharistic Congress sunod tuig, tubag ni Monsignor Tan, way puas ang ilang pagpangimbitar sa Santo Papa ug hinaot katabangan sila sa pag-ampo nga mudayon gyud kinig anhi sa Sugbo. No such thing as a confirmation right now, pero the only thing that we can assure our viewers, no, is I think the Archdiocese of Cebu has not stopped trying to get him here. Okay. Andrea Patenia, News 5. Isumiti na karong adlaw sa Land Transportation and Franchising Regulatory Board 7 ang ilang rekomendasyon nga paminusan ang plitihan sa taxi ug sa GT Express o V-Hire dinhi sa Central Visayas. Ani ang report.
Misumiti baguhay lang si Negros Oriental Representative Manuel Iway og petisyon alang sa nationwide reduction sa flag down rate sa mga taxis gikan sa 40 pesos ngadto sa 30 pesos alang sa first 500 meters samtang imbis nga 350 ang patak matag succeeding 300 meters buot niini nga himuon kining 250. Nihangyo sab kini nga pakunhuran ang plitihan sa airport taxis, utility vans kun VHire ug mga buses. Kini tungod sa sunod-sunod nga rollback sa presyo sa lana. Niadtong Enero 16 mipay og simultaneous public hearing ang tanang regional offices sa LTFRB aron kuhaan og habig ang publiko og transport groups kabahin sa maong petisyon. Dinhi sa Central Visayas, puros ra transport groups ang mitambong sa hearing ug mireklamo sila nga bisan og mikunhod ang presyo sa lana, wa ni kunhod ang presyo sa auto parts. Maong aron dunay win-win solution alang sa mga commuters ug drivers, mihukom si LTFRB 7 OIC Reynaldo Elnar nga irekomendar ngadto sa Central Office nga pakunhuran ang flag down rate gikan sa 40 ngadto sa 30 apan ipabilin ang 350 nga patak alang sa succeeding 300 meters. Para ma-balance nato ang point. Pero ang final sige ako na ang Central Office, recommendation ra nata dire. So ang inyo sir win-win solution. Kay kuan gyud nato ang kay upos magud sila atong gipangin attorney sa tanan para mabalanse nato ang atong ikuaran ang flag down nga 40 to 30 nya studio ran kuan succeeding meters. Samtang di na nila hilabtan ang kasamtangang plitihan sa yellow taxis nga 70 pesos nga flag down rate ug 4 pesos nga patak alang sa succeeding 300 meters. Alang sa VHire, girekomendar nila nga pakunhuran ang bayad matag kilometro gikan sa 2 pesos ngadto na sa 1 peso and 80 centavos. Gihangop sa mga pasahero ang maong rekomendasyon. Okay do na para at least wala mo kasi tag-G's, ana. Kasagaran sa mga taxi drivers nga nahinabi sa News 5, way supak sa pagmenos sa ilang flag down rate. Okay rami, kay minus man sa dang kuan ng gasolina o 30 kuan kay mubo mang gasolina. Okay ra tayo. Okay ra ninyo, may angan. Wow. Depende sa operator, kailangan masugot sila. Pero ikaw, isip usa ka driver. Masugot lang yapon. Pangay mo. Apan si Oliver muuyon ra sa maong flag down rate reduction apan dunay kondisyon. Kung paminusan nila ang flag down, paminusan sa mga abang sad. Kaya kung maorang abang, akan si masabi. I-consolidate sa LTFRB Central Office ang mga rekomendasyon nga gipang sumiti karon sa mga director sa nagkalain-laing LTFRB regional offices sa nasud. Kini aron ilang matun-an kun angayan bagyod nga i-aprobar ang petisyon nga gisumiti ni Representative Iway ug kun maaprubahan man gani kini, pila ang presyo nga ilang ilaslas gikan sa kasamtangang plitihan sa taxi ug VHire. Andrea Patenia, News 5. Nakasabot ang hepe sa kapulisan sa Rion nga apil nagyod sa kultura sa mga Sugbuanon ang pag-inom og ilimnong makahubog matag sinulog. Mga doon na siya mga rekomendasyon unya sa kagamhanan sa dakbay na Sugbo kung unsay buhaton sunod tuig. King Perez, Suginlimi. Makighugpong sunod semana si PRO7 Regional Director Prudencio Tom Banyas kang Cebu City Mayor Michael Rama aron hisgutan ang mga kinahanglan i-improve sa kasaulugan sa sinulog sunod tuig. Gawa sa di makontrolar ang bagang duot sa katawhan, isyu sa bangkapakya sa pagpatuman sa pagdili sa pagbaligya o pagdala og ilimnong makahubog sa carousel route. Matud pa ni Banyas nga lisod ang pagpatuman sa ordinansang nagdili sa maong kalihukan kay lakip na kini sa tradisyon sa mga Sugbuanon o mga turista atol sa kapistahan. Ang connotation nun, street party, whether you like it or not, sa mga turista sa taga Manila. It's not anymore the religious festivity that it was once. Kay maglisod sa pagpatuman sa mga ordinansa, rekomendasyon ni Banyas nga kon mamaligya o moinom og alcoholic drinks, kinahanglan na kinisud sa cans ug dili sa botilya. Kahinumduman nga nagpasad ang mga basiyo sa botilya sa kadalanan pagkahuman sa selebrasyon. Dugangan sabog pulis sa mga areas kung asa dugukon sa mga tao aron malikayan ang mga insidente sa kagubot. We will add more policemen for crowd control. Medyo kulang talaga. Nagkasabay pa yung dun sa Tacloban. So, if this is the trend, the continuing trend na lalong dumadami yung turista every sinulog, because sabi ng mga vendor, mas grabe daw ngayon kaysa yung the previous years. King Perez, News 5.
Wa magdahom ang usa ka grupo sa mga batan-on sa lungsod sa Carmen nga musikat sila pinaagi sa mga social networking sites human nila gipang-upload ang ilang yano og simple nga music video. Atong ilailahon ang Team Aspo gikan sa Barangay Luyang pinaagi ni Andrea Patenya. Kung ang ubang kabatan-unan, paglaag sa malls o pagparty sa clubs, daang moto nga YOLO, kun you only live once, mao ang hilig, lahi ning barkada nga among naila-ila dinhi sa Barangay Luyang sa lungsod sa Carmen. Gitawag ang ilang grupo og Team Aspo, nga gilangkuban og 16 ka miyembro nga nagpangidaron og 15 ngadto sa 22 anyos. Trip nila mao ang paghimog music video covers sa mga sikat nga kanta o pag-upload niini sa mga social networking sites. Niadtong miaging tuig lang kini nila sugdan o kay daghan ang nalingaw sa ilang videos, dali silang misikat. Usa sa ilang videos nga midari gyud og atensyon sa mga netizens mao ang ilang cover sa kanta nga All About That Bass. Gani, niabot na og kapin 3 million ang mga views niini gikan sa nagkadaiyang nasud. Mailan kini sanglit managlahing lingwahe na ang gigamit sa mga comments niini. One take lang ang maong video diin way putol-putol ang pagkuha ug cellphone lang ang gigamit sa pag-shoot niini nga gitaparan og laing cellphone alang sa music. Matud pa, on the spot ang ilang pag-conceptualize niini ug pagmugna sa ilang dance steps ug props. Simple ra gyud kay ang mga props nga ilang gigamit sa ilang music video. Dunay balde, paypay, kabo, planggana, dunay say payong ug kining karaan nga kawayan ug kining tanan hinuwam ra gyud gikan sa ilang mga silingan. Samtang bisan asang suok ra gyud sa ilang barangay sila mag-shoot sama sa karsada, daplin sa baybayon ug bisan sa puwerteng huutang nga agianan. Matud pa, sa creativity ug performance level ra gyud iagi ang tanan. Si Royce Sherdan Lee nga dunay screen name nga cha Beyonce, mao'y leader ug star performer sa grupo. Usa siya ka IT graduate, apan damgo nga mahimong backup dancer sa iyang idol nga si Beyonce. Idol na ko siya kay murag makita na ko kung kaugalingon niya kanang sa iyang sinayawan, ang pormas lawas. Pero sa tingog wa layo ra, pero sa sayaw carry rasad. Tungod sa kasuod sa ilang grupo, dali na sab kaayong makumbinsi ni cha Beyonce iyang mga amigo sa pagkooperar sa iyang mga plano alang sa ilang music videos. Matud sa iyang mga higala, malingaw raman sab sila sa pagsayaw ug pag-arte alang sa ilang videos ug mas maayo na lang nga kini ilang kabisihan kaysa sa ngilad nga mga bisyo. Gawa sa paghimo og videos, wa nila kalimti ang pagtuon ug paghimo sa ilang assignments sa eskwelahan. Mura na namin ka ng mga igsoon nila kay tungod sa kasuod na mo ba? Pero may magkuyog. Siya dua. Oh, mura gyud na mong lingaw. Ang bisyo kay magbatrag video. Wa damha sa grupo nga mag-trending ang ilang videos kay lingaw-lingaw ra gyud untang ilang tuyo. Tambal sa kalaay. Apan matud pa, hangtod nga kumpleto gihapon ang ilang mga miyembro, padayon silang muhimo og mga music videos, di aron musikat, kundi aron padayong makahatag o kalipay ngadto sa uban. Lingaw kuan sa nindot sad sa kuan, nindot sad siya sa feeling kay tungod nakapalipay migtaw, bisag nakapalipay mi sa tungod sa among inaana, tungod sa among gibuhat, imbis nga mag-drugs mi, mag-inom, unsa pa nang kuan diha, may pag magin-ani na lami kay lingaw man siya. Andrea Patenya, News 5. Tindahan sa mga general merchandise sa Dakbayan sa Talisay gironda sa mga sakop sa FDA DOH-7 uban ng NBI kini gumikan sa reklamo nga expired na ug way tarong nga labeling ang ilang mga gipamaligyang food supplies. Jinky Bargio, Sugin Limi. Maoy among naabdan kaganiha kini mga sakop sa Bureau of Food and Drug Administration DOH-7 nga misusi sa ilang mga label sa pipila ka mga canned goods ug health products sud ining tindahan nga nahimutang sa Barangay Biasong sa siyudad sa Talisay. Ila kining gironda kuyog ang National Bureau of Investigation ug Naval Forces Central tungod sa aligasyon nga sagad sa mga tinda ining general merchandise way insaktong labeling ug branding.
Matod sa Regulatory Enforcement Unit Head sa FDA Visayas Cluster, ilang gipanid-an ang maong tindahan sa wa paghihimo ang operasyon nga gimando sa kauluhan. Atol sa maong pagpangronda, wa ang tag-iya sa Navcom Corporation apan ang abogado ni ini miklaro nga matagbuan sila kumo-check sa expiration date sa ilang mga produkto. Pag last December na nibisita diri taga FDA. So they were on the process of collecting mga katong mga expired and gibutang nila sa karton gipadaplin. Nya mao ra poy gikuha. Sigun sa FDA nga ang nakumpiskang produkto dad-o nila sa DOH-7. Ila sabtunan ang pagpasaka og kasong administratiba batok sa tag-iya ug ang posibleng pagpasira sa establishmento kung mapamatud ang sad-an. It's one of the possible payments, administrative fines, yes, and even closure we can. But with the subject targets that we have this time, they are not licensed with FDA. Jinky Bargio, News 5. Sa dili pa tamuman mga kapatid, happy birthday sa akong partner karon, Andrea Patenya. Thank you, dagang salamat. Og mao kadto ang mga balita sa Action Bisaya. Kini si Dennis Tano. Dagang salamat, ako si Andrea Patenya. Bisan asa, bisan kanus kapatid. Kay di lang kutob sa balita, Aksyon!